Mi-surrender sa mga sundalo sa 4th Infantry Diamond Division ang tulo ka mga miyembro sa Communist Terrorist Group nga NPA og mitug-an sa lugar kung asa nila gipanglubong ang mga armas sa managlahing lugar. Unang mi-surrender sa puwersa sa 8th Infantry Battalion ang duha ka mga NPA og nagtuod sa mga sundalo sa lugar kung hain nila gipanglubong ang mga armas. Ug na-recover ang duha ka M16 rifles, duha ka M653 carbine sa Sitio Buso, Poblasyon, Kabanglasan, Bukidnon ug laing M79 grenade launcher ang nakuha sa Mount Talahiran sa Barangay Kaburakanan sa Malaybalay City, Bukidnon. Samtang laing miyembro sa NPA ang misurrender sa mga sundalo sa 58 IB sa Minalwang, Claveria, Misamis Oriental og dala ang M16 rifle og 50 ka mga bala. Sumala ni Major General Michelle Anayron Jr. ang commander sa 4th ID ang pagsurrender sa mga NPA resulta sa walay puas ng military operations.